Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Muna gini ni Duda ba? Tama na gini bay. Okay, duwa man kay eskwelahan. Duha ka eskwelahan. Nya asa man tani nga duwa man ni karo. Kanang isa ka araw to unahog suban. Ay, subay isa ka araw niya gula na dira. Ato mo tuning duha ka araw subay lang kanang isa primero kanila yung isa pud. Aka ni dire asa man ta dire oy dire. Kanang sa tuo. Dire. Oh, update ra. Yahoo! Andre, muna na gini pre. Oh. Muna ni ba okay? Ano yung pre? Asa dire jud ta pre. Kana ana. Eh dito ta pre. Kung yari na kay kana tong unahon. Dire jud ta. Uto unahon. Pre. Muna na gini pre. Nya saman pre. Ibilisan nato ning kwan. Oh, ibilis to rin. Muna man na yung dire pre. Dili ka sulod. Di ka masulod. Ada. Ano yung delivery? Ako na dili. Ano gini? Kulpaan ang bay bay. Oh no! Balik din na makuha bay. Dah, araw pre. Araw pre. Muna gini di ba? Muna gini pre. Dito ka rin. Hindi, dito sa susunod. Na isa pre. Na isa pre. Mana? Wala ka ba? Sige, ada. Betul pa ila to. Pre, wala na may kontra, wala na may ako, pre. Hindi pre, sana wala ka na pre. Biso ka sa dulo. Bulis ka ata ang pre. Kita ka kwa stress ni lula ko pre ba. Saon. Eh, biso mo ra na sa dulo. Ay, ano pre yo? Ay, ito na lang pre. Ay, ang pre. Wala. Dili pre. Ay, dili. Dili pre. Ay, tira pre. Alam pre na pre. Dua ka pre. Salamat pre. Dua ka linggo straight ano dito. Tinana ka po pre. Tulo na pre. Tulo na karo. Tulo plus 2. Lima pre. Di pa na karo straight pre. Doon lagi dati pre. Apa kita dili pre. Sundo lagi na ni araw pre. Wala mo sa tulo mo pre. Ay, tira pre. Isa ka pre. Ilan na? Unong na pre. Sige, ilan pre. Mura. Tulo. What rin mo lang siguro pre. Kini pre. Ato lagi sundong butod sa Makita na tamahan. kala ang araw ko. Naman yung nasa kita ang araw ni nalagi na lang siya. Sikat sa pre. Tanong na ni pre. Ito sunod na ni pre. Oh, yan pre. Apoy na mga bahay pre. Asa ka ng araw din Sa pre. wala na may araw pre. Wala lagi ang araw pre. Mali na pre. Ha? Ugma ang balik ko na tingin. Kapoy na mga pre. Happy na siguro ta pre. Kanina ra matagod. Tsaka nga ito, wala na may araw ni. Kasi sa ako mo kanina dire. Wala hindi araw dire pre. Adra pre. May sa kapo pre. Salamat. Kapila naman ni pre. Ikapito, uro no. Ito ni. Ito pre. Dire. O dili gilang pre. Dire tapingon pre. Ay pre. Isa pre. Good luck pre. Wala, vlog na pre. Patay mo ulit. Ako na gini pre. Sus. Good luck is enjoy. Una giniluy. Istel na pre. Last na guro ni pre. O good luck. Last na gini pre. Last na pre. Ni pre. Ako una pre. Ano pre? Muna ni pre. Salamat kaya namatay ka ng dahil ng presyo lang. Magkakaling ko ni pre. Ano pre? Ha? Ay, so pre. Sige na pre nga makita. Hindi niya na bato nga. 50 sa kape, 50 sa mo. Okay, di ko na to. Ha? Abay na sa na. Abay na na. Ayaw sa lagi. Ako kay 50 man ako ha, kay 50 mo ha. Tunga kita ha. Tunga ta pre. Tunga ka nun. Amat kay lahat. Mao na gini pre. Buwan na gini lain. No, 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 Tunga ta. no.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ikaw ang minamahal